Libang, alas 4 kadlawon pa. Gamang tatay, natupag amang tatay. Oh, prut, prut, prut. Am ni fountain mag gila ka na. Mato na may. Happy na sa tatay. Bye-bye. Guys. Oh. Kami sa oy. Prila man guro ni pa-outro. Mga huy mi. Ini ka dakdan di ni pautan ha kaya tuning kanen. Ya guys, ya hinog. Nah, udah guys hinog oh. Daghan nagbunga kita kapadas. Putloon ra ni. Oh, ini dyan naapas kay wa naman ni mapuy igod kay sige lakaw kay nay trabaho ang tambag ka. Tugon ra ba nanay, kapoy na ra ba nanay, unait na tugsa na nanay nak. Na, aside pa. Good morning! Di ay batang sa dyan na muka. Okay, nalibang. Libang. Alas 4 kadlawon pa. Gamang tatay. Natupag amang tatay. Oh. Aning gawas naman ni si idahang moskitero. Kaya namukaw naman ni gusto man mo gakas ni nanay purami. No. Gusto mo gakas ni nanay. Gusto mamulis unlan ni nanay. La. Oh, tanawa. Unilab baby. Unilab user. Bibi Delto. Nagkakilid naman ka diha. Sige. Nalibang man siya mga tita o tito. Katugon na bagbalik. Inuktok naman lagi na Dalton. Ano man na. Inuktok naman na. Ang may problema na ng bata na ho. Ano man na. Di ka po'y nagutong? Ano hapak-hapak mas nanay. Hawid sa kamot ni nanay. Smile ra. Hawid sa kamot ni nanay. Very good. Kilig si nanay, oy. Kagawid tanog kamot ni nanay. Kilig si nanay, oy. Hawid kamot ni nanay, hawid. Swell, raba, oy. Utang po gamay, no. Nalibang man, no. Nalibang man. Ano na, ilipas nanay, hawiran yung kamot nanay. Hungit man, nabad man. It's a no-no. Sige ito. Good morning sa tanan. Bata itong tabangan ng atong bata. Karong kalibang dali. Ano yung bata ni Ja? Bicycle. Prot. Prut. Katawar ba? Prut. Bicycle. Prut. Hey, sus. Puno na nag-diaper. Wow, legs. Pakita mas ti dyan. Nansa na. Diyan, nagpakita mas ti dyan, Jo. Tabunin na ti dyan. Mana? Bes, takilid. Tanawag na ba? Takilid. Nahinay. Oy, agkanot na analagi. Prut. Nagtanan na pagkasluaan na dia. Prut. Smile na bata, no. Kaya nang mana mag-prot. Idang unlan di, idang pasipayar, gibaang lamang po, dato na narong hugasan. Gipundahan, ragidang unlan dang ipok. Kaya di na, magdang ipok maarang. Namatitoy na magbugan. Sige, pagatang-atang. Pero smile ka pag magamay. Masali at smile, basta na kamera. Nawun ko ni mong anak, iniglarga nagsibu. Pero di na dyan ingag para sa unanak, katong na gamay pa kakaadyo. Karon marag gambunubun ako gamay. Kung gamay pa kakaadyo kay sus grabe, napadsiguro to yung separation anxiety. Kung gusto ma-separate niya mo anak, I love you. Love you, tun. I love you, iton. Iton ni nanay, I love you. Tiwasan na kay Rong magkailis na ta. Tiwasa kay matugtag balik kay alas 4 pa anak. Sika, Jesus, agtiil taon buaw. Kabuaw. Tanawin na itong imong video. 10 to 15 years from now, malipay tang duha. No? Sigaraan. Ini gawas nami. Yeah. Naitok ka gusto magdali-dali. Adyo ko nung takupi siya. Kaya matano sa langit. Ta. Tapos ginoo ko.
May pasensya oy. Para kaway pasensya man ni atong TV. Oy, gusto man na mula agazon. Pa mainit guys, alas 5 pa magkapin. Sa dumgo na mata alas 4. Baby. Okay, padidit-didit. Uy, ag-iro, matamakan sa saktanan na makarig atang. Lagi, pipip. Uy, masuko man si Jaoy. Pipip. Ano man? Kuatay. Napit ko na gidang buto tay. Napit ko na gidang buto. Di man siya gusto sakay. Oy, di ko jaketas view. Nga na isang gusto. Di, eto bang tay? Eto bang sa mga view ba? Di, gidang hinawiran ba? Yan na. Ora makritiguang. Uy, di mo kamusakay dare. Hoy, gano ba na? Pala magpanghagad og laag, magpa minghi. Ay, me. Wata ko ni joke ay mo pang tusunron. Pala magpanghagad og laag, minghi. Na, okay, nagnaong ni Jawa na ning minghi. Ikaw gayod. Kiss na na ibe. Mami oy. Kada morning hindi may danay ba sa maadtong panahon. Kay og uwan di mi makagawas pero karon kay murag di sa inyo karang kaupoy giubong makatan. Kada punta. Diyan kuan ba kanay allergies muna oxidant tilaok. Manang mo. Og December dari grabe gwapohan ni abong plaza kay naman ni fountain mag ni nga na man na. Kari na fountain na magngana nga na. Gakan eh. Na mga lights, kani basta view. Trending gani ni katong pagka 2021. Awa pagibagjo. Anak. Ano man ka anak? Di man mo sakay si mong stroller. Awan kay garuguntod mo kog karsada. Gani nga lagi mo. Pero kato sa among kilid sa among gipuyan nga kanang tiles, musakay si Jan. Kaya ra magka smooth. Na may color. Blue. Smooth po gagianan da maganing ana magdang ukay garuguntod man. Masuko si Jaog mo lingkod sila kay sorry ko rin nangyari di ko no lingkod kay og lingkod pa kuno adto na lamang kuno sa bahay. Nak, sakto ba nak? Lingkod ako. Lingkod. Itak lagi na ron. Lingkod. A few moments later. Itak. Uy, katugo na. Ay, katugo na gatong kalatunton. Nasas. Ay, itak lagi ko lingkod. Kaya di ko no lingkod garhe. Laag ko no. Dili na tay. Ay, itak lagi maglingkod-lingkod. Na laag magyari no. No. Laag magyari no. Laag. Laag ta na lakaw ta. Dali mo. Naraning bata. Naada kag ngisi basta maglakaw-lakaw. Kag ngisi basta maglakaw-lakaw na. Gilukan na siya guys. Gilukan na. Magpit mo na. Taga. Hanggi pa no sa kuang dalton kao kay mas dalton gahan kay baga man na. Bili na pagka kay work na put na nagtatay, no. Work na put na nagtatay. Manglaba pud mi atos bang gaban sa mga ni man sa mang buhat mga hoy manglaba. Papitundan dito biyang tubuon. Wa lagi tubas lain. Nagduda kog bagay sa dinas gadget mga ilisa nang panington niya. Love na work sana nagaipalit ni mo og brief. Kaya nagisi nag-brief. Ha? Anong di na maglagtoy-lagtoy ng lisik ng gising brief, lapot ng lisik ng gising na brief. Uy, bagman. Kaya nga magzamuban. Kiss. Kiss na na ikaw. Kiss na na. Tanaw manggudas motor. Na, kaya nga nagzamuban. Matunay. Kaya pipit na sa tay. Bye. Bye-bye. Bye na na. Balik na na yan, za. Naman sila. Manamit ko kag didi. Ala katug na diya. Kaingan sa uban. Sumangin. Anara mo yaya ha. Pag-vlog mo yaya ha. Kaya mo tanaos na nay. Alaluoy.
Abay! Uy, sus, luyo, kauban ng taon. Lakaluoy. Guys, daan namin sabay nga gaba ng labanan sa undig sugod. Kita ba dari? Hala, nahinugan ang mga tundan di. Nahinugan nagtundan dari ang mga tubun kay sayang ikaw na doy kan tagni tagbo na ng banakon dari. Aging bugoy na. Hala. Nahinugan na jud guys ang ipakita ninyo. Okay, diba? Ay! Ato sa doy manigbastig-bas malapod. Okay. Uy, jara. Kawilan man day na. Mo ni kawilan guys tambaw ni zagluas ginuko doy maigo gusto mo isa. Lagaraw. Nalabong na jud dari oh. Okay, so nahinugan na. Kita mo? Wa na doy gaman na may matigo, ming bitaw ko tubo na tudos naging adlaw, wa ka na minaw. Ay, rang lami aning laguto. Di man kinanon kanon. Eh, nalangkat naman lagi. Grabe. Dili ara oy. Kau dito to. Ito, ganda man. Hoy bugat oy, jama-jama. Dara guys. Ya. Tambok ra ba lami ra ba? Kurabit na. Ya guys. Oh. Ibutang sa dari. Ana sana tanawa. Hala, sayang nga sa saklata. Dugay mo kung dito ba dahil hinog di ha. Diki man, kauna mas kuan. Kana na bugoy la. Kan ka bugoy? Sa kay makakaanta ni isa ka hinog di ha. Mingaw ka na bugoy. Adto na lang napay tulo ka sipi nga pwede. Lami ra bagay kuan kay tambok. Basta nga ning dugay nimo pudlon mangliki na. Sayang ano. Pero na pam jupi matigom diha. Kare. Ya. Kaande ko ron kay hinlo pa man rin ha. Oh, kakaande karong tundan. Tamis ni kay hinog punuan. Isa jud. Tingnapan hagam ko. Saya nga unang liki. Nato isang di liki. Nah, nawahirag pud. Sobrahas ka hinog. Ya. Uy, kakaanapos na nay, di ah. Hinog sa punuan. Ang tamis sa oy. Andara na guys kay. Dado na nato sa boarding house na mo. Mangawi sa ami. Ano may kasugnod. O kaniya pwede na ni kahudyo na to na. Labong. Gahi na. Na makuha. Ngita ta dari. Nasakita na. Ngita ta. Awa guys, balikan natin ang nakaraan guys. Dani Miss Undoy sa una magtambayan. Mo ni among gipud-pudyan katong pagkumas bagjo kay nagbay nila Undoy. Mo na gamang gipuy-an sa kusina dadto mo to giripir-ripir. Sayang ano. Pero ila man kuno ni pa-outro. Otro. Mo na ni Purmas baing gabawa na nagpadyo. Pero nas papadan ni maganhaan kay magkuan man ni Bugoy. Magtanda. Da Bugoy. Guy, aga mo nang gipanglabhan, garbadaghana. Guy. Guy lamang ka. Di man ka pwede dadto kay na madalton, magkurat man nimo kusag makamu usigja, mo balibo. Aret ang tatay. Mo ni likod sa bahay nila Undoy mo na ani maglabanan kay nay kagaling ang tangkis tubig. Arag gasag tubig danay. Mga huy mi. Basi nay hasa. Nabihasa ni. Grabe ra sa kubra dan eh. Sama pagka kuha na rin mo. Kana good. Lata naman eh. So, basig na pa matigom. Oh. Medyo pa to sa amo, daghan pa kahoy atos family house. Malhin pa. Tapos bukid ba yun mo? May adag to, kan daghan ka. Oh, Hala di. Hala missing gang kapadas. Hala guys, nalipay ko sa hangkapadas namunga na. Ikaw rin ito nang biya. Oh. Ako. Mau buto ng kapados nga gidas bay. Tundak ka. Mo na dito di. Wajud ko nimo ing na di. Bra, ang mo nagdatos gikat Dreamers Park. Hala ka, Ridley di rabani nalipay ko. Wow, nakakaon ako dali arang tamis ara ba kaadyo. Pami sa ibalas bay. Ini ka dani di ni pautan ha kaya tuning kanen. Nalipay ko kay namunga na og sige magtanaw sang vlog atong buros pa ko magsiya kog luto-luto dan sa kusina na mudana. Ana ngi kuan arang gamadza panidan hi pa nagkagamaya nga na. Amazing, nalipay ko namunga na. Nalipay ko guys kay. Gamay pa nadas ni Agi.
Mao man dito ang ikaon kapadas ni Agi. Mara ba na tiluka kay natamisan ra kog maajo ba nagushan ko kadaghan man ko ikaon kaon datong time ma. Mamiyabas sa puta kay daghang bunga. Nangilog na. Uy, di daghang bunga guys. To, subos to. Diya. Isa pa. Diya guys, diya hinog. Na, hilog na subos. Dahil daghan na balikunon pa ni. Hey, kaya Kani. Haman. Uy, kana mo na hinog. Wow. Ako ram gutik pamiyabas dani. siya. Bitaw kami undoy na guys, hinog oh. Taka de ladjas sila. Ano mo sa katulan? Arang lami as alugbati mo ti. Rabing mga tambol ka oh. Lami as alugbati oh, tanaw ni guys. Mga ajo ko dani unsa kay maglawuy ko. Tambol kag mga alugbati oy. Man hila pangudluti aram mang lami ka ajo. Awa, daghan nagbunga kita kapadas. Oh. Daghan na. Uy, by the way guys, na ako pakita ninyo. Mo ni agtambaw sa dinggi sa unang panahon. Ung nabitaw hilantan bitaw nga arang kadugay jud kaadto mawagi lanat. Ag itambaw ra diri tawa-tawa, man ni tawa-tawa. Ha? Kani, daghan. Daghan kaadto. So mo na jay tawa-tawa gipasagdan ra na si Jadana nga motubo kay nabitaw hilantan ug dugay sa una kay wa may kuan sa una. Wa may teste sa una og dinggi ba nga na pero mo na good to sign nga dinggi gud siguro kana bitong hilanat nga dugay mawa or typhoid fever nga na balik-balik nga na ra may ilang ipainom maadyo ba sa pud ko kay pawag na banay ko an siya sa danay explanation na nganong maadyo pud kay kasuway pud mi sa una gipanghilantan mi dugay kaming mga igsuuna bata pa ko tawa-tawa ra may patambaw ni tatay na kay wala pa ikaadto ospital ni angay ko kapadas ni MJ kay arang kadaghan no. Pero apa pa hinog, puro pa po dabong. Ang kinamaguangan ni nun kaya gamay ah. Dagkanog mga manghud. Manguha na ko galugbati kaya ang dadan dito bahay tanawa. Karang lami ka jo. Putloon ra ni. Arang tambol ka. Arang lami ah. Sagula na to ni kanang isda nga. Tilugon. Lami na ka jo. Dagana na. Ani dyan naapas kay wa naman ni mapuy igod kay sige si Zaglakaw kay nay trabaho ang tambag ka. Kare. Grabe jeng tambag kag rendag ka system. Nami ka dun ni tambaw na ni ko naguok arte-arte berong panahon ng lisod panahon ron. Inja mahal in taon ni utano na ug adto ka sa kuan pila na ni. Kani kantidad na butinig 20 pesos. Gamay ra gani ni. Mao nang dani kay kuan ra man ni libre ra man ni. Murag magbalik-balik na gani ko rani. Kutluan ni sa mo sa mutis sa kadako. Ako ra mangutlo kay butang sa nato diha. Kay era mang daghanan ni di man ni maapas kay. Sige man sa Jaglakaw. Daghanan. Oy. Amazing. Kani. Lami ka jud ng kuan oy. Lami ka jud ng udlot. Biskan gani kaning dagko. Pwede na na siya. Karera siguro kahua kay di palabian balikan dago na nato kay di pud maapas. Relax. Nagana kay. Pangitain nag-isahog ka ng protein. Isda lagi. Isda. Napit may dari kay di may trabaho. Lipay po ko nakakita po ko sa ang dating playground. Dirag ba basta tag nakuha ganina da. Nani ka jud darang luto nga. Mga antay katasan ang buto ko. Hapit na naputot undoy mga maglaba. Tama isko ito kayo punuan. Nani ay. Nauli nas nanay. Di ay batang singislit. Yan naman. Unay kamera din naman mangislit. Ha? Ansa? Sige, istoryahan na mong naong dana. Ansa? Ansa? Ano mo makaipok? Hagipok ni mo? Anong pag-uling na niwa na may ipok na? Halak ka. Hagipok? Tugon na ba nanay? Kapoy na ba nanay? Unay na. Tugsa na nanay na. Katawa ba? Pakatawa ipot sila. Oy. Ana. Sabi ng katawa ilong. May pakatawon. Kinahungat naman. Kanina si katawa. Ana. Aside pa. Hi. Hi guys. Hi guys. Nandiyan naman yung naong guys.
Diyan naman yung na, guys. Amo kanina kang katawa, pagagpagag pa with sounds pa. Kana, ayan na. Anong ganahan sila mo kanao? Shit, ito eh. Sige na, sige. Sige, kita na. Wala na tigdawa. Ano pa nalaway ron? Sikat-sikat. Meron ni pa dyan? Wala. Sige, kalipayan. Lipay ka na uli nas nanay. Ha? Lipay ka na kauli nas nanay. Lipay na kauli nas nanay. Ay, daw di. Magkukuha na isang moment. Hindi katawa na to sita. Nalipay ka na ulit nanay? Alas na na. Ha? Nalipay? Ay, sus, ito bang nana po ba ubo-ubo? Ano na po? Ano ito man naman natanawon ton? Maputi na ito ka ton. Sige, kata-katawa di ha. Nansa na ng bukto na na. Nansa naman ng bukto na na. Ano yun? Kasi ganaw na. Nagkatawa. Gawag tiil ba yun? Uban may tanong na basketball tay. Na excited si Dalton. Tanong ko na basketball. Hindi, nagsulig na.